Ma'am, karon na lang ma'am, karon na lang. Gibuhat na nako ang tanan. Giinat na nako ang tanan pero maura jud. Agoy, klaro na. Ma'am, pila di ako ma'am? 59.1. Manok ka man di ay. Dali manok, isa ka buhok. Talagang manok, mamuog isa. Ma'am, may balami ba? Pila among grado? Sa mukha po ninyo kulit man kay mo mura ra bag mga dagko mo grado. Ay ma'am, gusto si mama makabalo sa akong average. Ma'am, si mama pod. Gusto pod makabalo sa total views. Ma'am, kay bala pod mi unfair kay sa uban. Kami rig yung tuloy mo wag itog anan. Sige, bantay bitong mga dismaya mo ha. Ako na ma'am, pila ko Imuha Jimmy, 75.1. Igo ra jud ka nakakabit gamay. Nakamatar ko 75. Salamat. Dude, nakamatar ko ya. Timito ba? Lipaya niya 75 oy aw. Hinuon, maura man gipangayo. Ma'am, ako ma'am, excited na ko makabalo sa kuha. Imuha Grace, 74.9. Giround off na ko na, maong nahimong 75, pasar ka. Yes, pasar ko, yes. Thank you, pasar ko. Kalipay niya ng 75. Ma'am, ako na lang yun. Ma'am, ako yung pinakadako grado sila ano. Imuha ron pwede ugma na lang kay balansihon sa nako. Na. Nawa, balanseyon pa ni ma'am ako yung pinakadako grado ninyo. Unsa man, gusto na ka makabalo ron? Oh, sige ma'am, karon na lang ma'am, karon na lang. Gibuhat na nako ang tanan. Giinat na nako ang tanan pero maura jud. Agoy, klaro na. Ma'am, pila di ako ma'am? 59.1. Panagsara man ka magpakita sa eskwelahan. Ma'am, pili na ako na projekan? Kung wala pa lang ko'y dughan, di jud ti katugtan. Yes, iyang pa projekan. Ma'am, unsa man pud? Tagay lang ko isa ka buhok manok. Aw, may problema na ma'am. Yato din ako. Ugma dayon. Sige, goodbye class. Uli na mo. Kumusta ka mga grado sa mga bata man? Murag graduation na nila rong pizza 29. Oh, 29 katong tulo man guro na to ka. Sila ba yung graduate? Dungan ba na silang tuluro kay pagpa-enroll ana katuman ang pizza uno sa June. Oh, hindi rin mo may bala ng panahon ba nga? Muman na gida yung mga bata niya. Wa may kung ng bata sa kwag makita card nila. Kumusta ilang mga grado? Mo lagi. Murag karon man dang adlaw i-release ilang grado. Hura lato na to basig nana to ron. Sige. Wa ta nagdahom ba do nga tulo ka buok madungan nato mag unsa ni pagpa-eskwela. Wa kita nagkuan ba kanang abi na kung kuan pa niya pagabot sa panahon akto na wala graduation na nila. Mag-college na sila ba? Ito ang suportahan man ay wata ka balog maura na maka kanlat sa atong kalisod. Kung ipatong ka sa nindot nga kaugmaon. Ang atong mga anak ra gyud ang pag-asa sa tuwa ni makahuman sila makatrabaho may na lang maruhay atong panginabuhian ni makakaon tag sakto sa kabalo naman kakaron nga tulo ka buk ng atong ultimo lagi usay sila natong kaunon og tarong kita kato na lang mga bilin-bilin nila kay at least nga busog sila mato sa eskwelahan. O lagi. Naraw, wa palibak. Ano man dayo? Maripayon man. Dagko kay ngisi dagko guro ni grado ay. Yes! Sa wakas! Thank you Lord. Sa wakas. Kamalipayon sa akong mga anak ko yun niya. Kumusta ang grado? Sure yun nga murag nakapasar gid kay malipayon man. Bitaw. Oh? Malipayon kay bidabe. Pilay mo dyan eh. Na ako ama, peptidong dakwa tungtong yung kayo ba? 75.1 parting pasara ma oy. Uy pang di ba? Pasar mo ng 75 no? Ay congrats na! Congratulations naman! 75.1! Nakapasar gyud. Imo Grace. Kumusta? Ako ma, hastang pasara. 74.9 magi-round off. Mong 75, pasar yapon. Di ba? Congratulations Japon! Karga ito mana! Karga gyud na gyud paring kamot gid mo na. Ikaw ron! Ako ama, 59.1 pero parang sana mo kumo eskwela ma pero yan ang paprisikan ma. Pasar gyapon ko ma. Naon sa man ka anak? Wa ka kapasar pero pasar mo daw gyapon kay paprajikan man di ay. May na kung di ka pasar. Congratulations Japon! Yapon. O sa'yo pa-project? Manok ra pa, isa ka buok. Manok ka man di ay. Dali manok, isa ka buhok. Talagang manok, mamuog isa. Hi ma'am. Uy, si Apas man lagi ka. Gidala na akong manok. Mao ba? Asa man kay di akong sabon. Nera ma'am mo. Ikaw na ibahalag padakuan eh. Ngi, sa man na piso man na.